Unsa man ang mahitabo human sa pagbalik ni Ginoong Hesus dinhi sa kalibutan. Unsa man ang usa ka libo ka tuig sa tagna sa balaan nya kasulatan. Asa man dalawon ang mga matarong niya ng panahona. Unsa himuon sa Ginoo sa mga dautan kauban ni Satanas human niya ng panahona. Welcome sa Bible PowerPoint channel. Ani naman kita aron sa paghisgot ni ining mga mahinungdanon nga matagna sa balaan nya kasulatan. Ako nagapasalamat kaninyong tanan sa pagpadayon sa pagpamati niining atong programa ug ako nagahangyo nga dili niyo kalimtan ang pag-subscribe sa atong channel labi na sa mga bag-o nga namati diha. Ayaw sab kalimti ang pag-click sa bell icon para padayon kamo nga ma-update sa atong mga videos nga matong ma-upload. Karon atong tun-an ang usa ka libo ka tuig nga tagna sa Biblia. Nga moy kasagaran nga ginatawag nga millennium nga gikan sa pulong mil means 1,000 ug anum means years. Daghan karon ang mga Kristiyano nga naglenlain nilang pagsabot niining tupig ko. Ang uban ginatawag nga millennialist, naay post-millennialist, napoy pre-millennialist o ang pre-millennialist nabahin sa duha nga ginatawag nga dispensational premillennialist o historical premillennialist. Ang amillennialism nga pagtuo mao ang pag-ila sa 1,000 years nga usa ka figurative o dili literal nga hitabo tungod kay gituhan nila nga kini nagsugod human sa pagkayab ni Kristo hantod sa ikaduhang pagbalik o kini gitawag nila nga church age. Ang nagpasiugdan ini mao ang si Saint Augustine nga nagtuo siya sa 1,000 years nga nagrepresentar sa mga tuig nga namugna nga mo'y nagdala ang simbahan. Ang post-millennialism mao pagtuo nga sa dili pa mobalik ang Ginoo magsugod na ang milenyo ug mao kini ang pagpakaylap sa mayong balita sa tibuok ng kalibutan. Apan may naay bahin ni nga gituhan nga sama sa millennialism nga gihimo nilang figurative ang mga hitabo niini bisan literal ang pagsabot sa usa ka libo. Nagtuo sila nga ang iglesia mao ang nagdumala sulod sa literal nga 1,000 years nga ilang giisip nga kahulugan sa pinadiyag 20. Ang sunod mao ang premillennialism mapan nabahin kini sa duha. Una mao ang dispensational premillennialism. Kini sila nagtuo nga moabot ang pagbalik ni Hesus og diha magsugod ang usa ka libo ka tuig. Apan sa dili pa moabot si Jesus, adunay ilang ginatawag nga 7 years tribulation. O sa dili pa ang tribulation, adunay secret rapture nga mahitabo kay nagtuo sila nga kuhaon sa Ginoo ang iya katawhan aron dili maapil sa kasamok sa 7 ka tuig. Sa ang katapusan mao ang historical premillennialism nga sa laing pulong mao ang post-tribulational premillennialism ug mausab kini ang akong gibarugan nga pagtuo tungod kay kini mas mapamatud-an sa kasulatan. Kini nga pagtuo nagbase sa chronological events diha sa pinadayag 15 hangtod 20 may tungod sa pagtuon sa katapusang panahon. Nagtuo ako nga walay sekreto nga rapture og 7 years tribulation apan adunay gihapoy tribulation sa dili pa mabalik sa Jesus. Ang historic premillennialism nagtuo nga pagkahuman sa Ginoo nga mobalik mauna usab ang pagsugod sa milenyo. Karon atong tunan ang mga hitabo sa pagsugod sa usa ka libo ka tuig. Ang timeline sa pinadayag 15 hangtod sa 20 nag-uyon sa historical premillennialism. Importante nga atong masabtan ang pagkasunod-sunod sa mga hitabo nga gilaraw sa pinadayag. Ang pinadayag 15 hangtod 16 nagahisgot siya sa 7 ka hampak nga mao ang kapungot sa Dios sa tibuok ka kalibutan o ginsundan kini sa pinadayag 17:18 nga naghatag detalye sa unom og sa ikapito nga hampak ug mao'y pagkalumpag sa gingharian sa Babylonia. Ang pinadayag 19 mao ang pagpakita ni Hesus ingon nga mananaog o nga nagasakay og puting nga kabayo timaan nga sa iyang pagbalik sa kalibutan nagdala og espada alang sa mga makasasala. Dinhi aton nakita nga ang yawanon nga Trinidad nga mao ang dragon, ang mananap, ang bakakon nga propeta naghiusa aron sa pagpakig-away sa Ginoo. Sa pagbalik sa Dios kining duha nga mao ang bakakon malalagna ug ang mananap nga mapintas mamatay niya ng panahon na.
Atong basahon ang pinadayag 19 bersikulo 20 hangtod sa 21, og hindakpan ang mananap nga mapintas og uban kaniya ang bakakon niya manalagna nga nagbuhat sa mga ilhanan sa atubangan niya nga tungod niya nagipahisalag niya ang mga mingdawat sa timaan sa mananap nga mapintas sila nga nagsimba sa iyang larawan. Gipanambog silang duha nga mga buhi sa linaw nga kalayo nga nagdilab sa asopre. Sa 21, og ang uban kipamatay pinaagi sa espada nga nagagula sa iyang baba niya nga nagakabayo sa kabayo og nangabusog ang tanan mga langgam sa unod nila. Human sa pagbalik ni Ginoong Hesus, mga matay ang mga daotan tao sa kalibutan apan diining panahon na buhi pa si Satanas nga mao ang yawa tungod kay wala na apil ang yawa sa pagkamatay sa kapitulo 19. Kay atong gibasa nga sa bersikulo nga mananaplag bakakon nga propeta ang namatay og ang mga daotang katawhan. Kini mao usa ka ebidensya nga ang pagsugod sa milenyo maong hitabo sa pagbalik sa Ginoo. Ingon niya ang sunod sa atong gibasa mao ang pinadayag 20. Tungod niini atong mahibaluan ang pagsugod sa milenyo nga ang matarong lalinon sa Dios kauban niya. Kanina nasabtan nato nga ang mga daotan mga matay sa pagbalik sa Dios tungod kay dili sila makahimo sa pagatubang sa kordero ato sab na mabasa sa pinadayag 6. Dinhi atong makita nga mabanhaw ang mga matarong ug maghiusa sa mga buhi aron dalawon sa langit. Kini gisaysay sa Biblia. Atong basahon sa pinadayag 20 bersikulo 4, ug nakita ko ang mga trono og sila na naglingkod niini og gihatag kanila ang paghukom og nakita ko ang mga kalag nga mga gipunggutan tungod sa pagpamatuod yang Hesus og tungod sa pulong sa Dios og ang tanan nga wala managsimba sa mananap nga mapintas ni sa iyang larawan og wala makadawat sa patik sa ilang mga agtang og sa mga kamot og sila nangabuhi og na naghari uban kang Kristo sulod sa 1,000 ka tuig. Bantayan nato ang gisulti dinhi nga nangabuhi sila, naghari kauban ni Kristo. Kini gisuportahan sa gisulti sa 1 Tesalonica 4:17. Unya kita nga mga buhi nga nabilin pagalalinon kita pagtingog ngadto ibabaw uban kanila sa mga panganod sa pagsugat sa Ginoo ug ingon niini makauban kita gihapon sa Ginoo. So sa pagbalik ni Hesus, ang mga matarong musugat sa Dios diha sa kalangitan ug mao kini ang paghawas sa mga matarong gikan sa kalibutan tungod kay ang puloy-anan sa matarong atua sa langit ug nagsulti niini ang Filipos 3:20 kay ang atong pagkalungsuranon adtua sa langit din magagikan usab ang manluluwas nga atong gipaabot ang Ginoong Hesus. Ang sunod nga ato nga nasabtan mao ang pagkabinilanggo ni Satanas. Atong basahon ang pinadayag 20 bersikulo 1 hangtod sa 3. Og nakita ko ang usa ka manulunda nga nanaog gikan sa langit nga may yawi sa kahiladman nga dili matugkad og usa ka dako nga talikala sa iyang kamot. Og gidakop niya ang dragon katundaan nga bitin nga mao ang yawa og Satanas og gigapos niya sulod sa 1,000 ka tuig. Og iyang gitambog siya sa kahiladman nya dili matugkad og iyang gitabunan kini og gipatikan kini ibabaw niya aron dili makapahisalaag sa mga katawhan hantod niya matapos ang 1,000 ka tuig og sa human niini kinahanglan siya nga pagabuhian sa hamubo nga panahon. Ang dragon nga atong nabasa mao si Satanas nga mabasa nato sa pinadayag 12:9 og dinhi sa atong nabasa na bilanggo siya apan ang pangutana asa man siya gibilanggo. Nagsulti ang Biblia sa kahiladman sa nga dili matungkad. Kini ba nagisgot og lugar din adunay dako nga buho ug walay katapusan nga kahalalom? Ang Grego nga bottomless pit kay abusos. Kini ato mabasa sa Genesis 1 bersikulo 2 og ang yuta awaaw og walay sulod og ang kangitngit diha sa ibabaw sa naong kahiladman. Kung sa Grego nga hubad niini sa Septuagint kay abusos nga gigamit usab sa pinadayag 20 nga mao'y lugar diin nabilanggo si Satanas. Atong nasabtan nga human sa pagbalik ni Hesus, ang kalibutan mahimong awaaw ug walay sulod. Ug dinhi ibilanggo si Satanas pinaagi nga wala siya malimbungan pa nga mga
katawhan. Asa man day ang mga katawhan niining panahona. Matud pa sa atong gibasa sa Pinadayag 19 versikulo 20 hangtod sa 21 nga ang mga dautan mga matay ni anang panahona o gitagna na daan ni Jeremias sa Jeremias 25:33 og ang mga pinatay ni Hiyuba ni adtong adlaw mulukop gikan sa usa ka tumoy sa yuta ngadto sa laing tumoy sa yuta, sila dili pagahilakan ni pagahipuson ni igalubong, sila mahimong kinalibang sa ibabaw sa naong sa yuta. Dinhi mao ang kalahian sa matarong ug dautan kay ang mga matarong atua sa langit apan ang mga dautan magpabilin nga mga patay sumala sa atong gibasa. Dinhi si Satanas wala nay malimbungan nga mga katawhan hangtod nga mahuman ang usa ka libo ka tuig. Unsa man ang kahimtang sa yuta niining panahona? Adunay makahibulungan nga tagna usab si Jeremias nga iyang gisaysay ang kahimtang sa kalibutan sa sunod nga mga kapanahunan. Ug ato kining mabasa sa Jeremias 4 versikulo 23 hangtod sa 27, gitan-aw ko ang yuta ug aniya karon, kini awaaw ug walay sulod, ug ang kalangitan ug sila walay kahayag. Gitan-aw ko ang kabukiran ug aniya karon sila minglinog, ug ang tanang kabungturan ming irog ngadto ug nganhi. Gitan-aw ko ug aniya karon walay tao ug ang tanan nga kalanggaman sa kalangitan nga lagyo. Gitan-aw ko ug aniya karon ang mabungaon nga uma nahimong kamingawan ug ang tanan nga syudad didto nangalumpag sa presensya ni Hiyuba ug sa tubangan sa iyang mabangis nga kasuko. Kay mao kini ang giingon ni Hiyuba, ang tibuok nga yuta mahimong binayaan ug galing dili ko tibawason kini. Dinhi ang kalibutan na mahimong kamingawan. Sulod sa usa ka libo ka tuig og mahimo kining binayaan sumala sa gisaysay ni Jeremias. Apan dili pa kana mao'y katapusan sa tanan tungod kay adunay duha nga pagkabanhaw sa Biblia. Una, mao ang pagkabanhaw sa mga matarong, sa ikaduhang pagbalik sa Dios, ug ang ikaduha ang pagkabanhaw sa mga dautan human sa usa ka libo ka tuig. Kini gisulat sa Pinadayag 20 versikulo 5, apan ang uban nga mga nangamatay dili sila mabuhi pag-usab hantod nga matuman ang usa ka libo ka tuig. Ang ginifer din ini nga teksto mao ang mga dautan nga dili sila mabuhi hantod matuman ang usa ka libo ka tuig. Ang buhat nagsulti may tungod sa pagkabanhaw sa mga dautan ug matarong. Ato mabasa sa buhat 24:15 nga may paglaom sa Dios nga kini mausab ang ilang ginapangita nga adunay pagkabanhaw sa mga minatay, sa mga matarong o sa mga dili matarong. Pareha lang ang tanan mabanhaw apan ang timing sa pagkabanhaw lahi. Kay ang matarong mabanhaw sa pagsugod sa 1,000 years, ang dautan mabanhaw human sa 1,000 years. Si Kristo nagsulti may tungod sa mga dautan nga mabanhaw nga mahiagom sila sa pagsilot sumala sa Juan 5:29 og managpanggula ang mga nanagbuhat sa maayo ngadto sa pagkabanhaw sa kinabuhi o ang mga nanagbuhat sa dautan ngadto sa pagkabanhaw sa paghukom. Dinhi klaro kayo nga human sa 1,000 years ang dautan mabanhaw apan adunay silot nga ilang atubangon niya ng panahona. Niyan ang panahon na usab pagabuhian si Satanas og makahimo na siya sa paglimbong sa tibuok ng kalibutan aron nga iyang pundukon sila sa pagpakig-away batok sa Dios og sa mga balaan niyan ang panahon na. Sa Pinadayag 20 versikulo 7 hangtod sa 9, og sa nahuman na ang usa ka libo ka tuig pagabuhian ni Satanas sa gawas sa iyang bilangguan og mugula aron sa pagpahisalaag sa mga katawhan sa upat ka pamag-ang sa yuta, kang Gog og kang Magog, og sa pagtigom kanila aron sa pagpanggubat sa ilang ang ilang gidaghanon ingon sa balas sa dagat, og mingsaka sila sa kinahilapdan sa yuta og gilibutan nila ang kampo sa mga balaan, ang hinigugma syudad og nahulog ang kalayo gikan sa langit og gilamoy sila. Ug ang yawa nga nagpasalaag kanila gitambog sa linaw nga kalayo ug asupre diin atoa sab didto ang mananap nga mapintas ug ang manalagna nga bakakon ug sila pagasakiton sa adlaw ug sa gabi ngadto sa mga katuigan ug sa walay katapusan.
Yan ang mga panahon na sa katapusan sa 1,000 years, ang kampo sa mga balaan nga mao ang bag-o nga Jerusalem pagalibutan sa mga kaaway og diha na sila sunugon. Kini nga impierno mao'y motapos kinila og kauban si Satanas nga tapuson. Mao kini ang katapusan sa usa ka libo ka tuig ug mao kini ang katapusan sa mga daotan. Unsa man ang paghukom sa puti nga dakong trono nga paghukom? Atong basahon ang Pinadayag 20 bersikulo 11 ug atong makita dinhi og nakita ko ang usa ka dakong trono nga maputi ug ang nagalingkod niini nga gikan sa iyang naong nang nagpangalagyo ang yuta ug ang langit ug walay hingkit-an nga dapit kanila. Sa 12 og nakita ko ang mga minatay, mga dagko ug mga gagmay nga nagatindog sa tubangan sa trono ug gipamuklad ang mga basahon ug may laing basahon nga gibuklad nga mao ang basahon sa kinabuhi ug ang mga minatay gipanghukman ingon sa mga butang nga nahisulat sa basahon sumala silang buhat. Sila nga dautan pagasunugon sa impierno sumala sa gisulti sa Biblia nga mahitabo lamang sa katapusan sa usa ka libo ka tuig. Ug niini atong nasabtan nga ang Dios nagahukom kanila sumala sa ilang mga binuhatan nga dautan. Atong basahon ang Pinadayag 13:15 ug ang dagat mihatag sa mga minatay nga diha niini ug ang kamatayon ug ang Hades mihatag sa mga minatay diha kanila ug kini sila gihukman ang tagsa-tagsa sumala silang mga buhat. 14 ug ang kamatayon ug ang Hades gipanambog ngadto sa linaw nga kalayo. Kini mao ang ikaduha nga kamatayon bisan ang linaw nga kalayo ug kun may bisan kinsa nga wala hikit nga nahasulat sa basahon sa kinabuhi gitambog siya ngadto sa linaw nga kalayo. Manghigala kaigsunan atong isummarize ang 1,000 years sa Pinadayag 20. Sa pagsugod sa usa ka libo ka tuig mobalik ang Ginoo ug ang nadautan mga matay unya ang mga matarong nga mga patay mabanhaw ug musugat sa Ginoo kauban sa mga buhi nga matarong ug dalaon palangit. Nianang panahon na si Satanas uban sa iyang mga anghel mabilanggo ug ang tanan dautan patay ug ang kalibutan awa ug walay sulod. Nianang panahon na usab ang mga matarong adto sa langit nagalingkod sa mga trono ug nahimo nga saserdote sa Dios. Nya pagkatapos sa usa ka libo ka tuig ang dautan mabanhaw ug ang yawa magapundo kanila aron sa pag-atake sa balaan apan sunugon sila sa Dios pinaagis kalayo ug ihulog gikan sa langit. Ug nianang panahon na mahimo nga bag-ohon ang langit ug ang yuta. Hinaot nga sa panahon nga abli pa ang kaluwasan inyong paningkamutan ang pagtugyan sa inyong kinabuhi diha kang Kristo. Pinaagi ni mahimo kitag andam sa pagbalik niya ug makapuyo kita kauban niya didto sa langit. Atong hinumduman nga ang Dios naghatag kanato og lugway sa panahon aron nga magbasol sa atong mga sala. Siya andam nga modawat kanimo ug magpasaylo kanimo ug kun moduol ka kaniya tagaan ka og tinuod nga paglaom ug kini nga paglaom makahatag kanimo og kalipay. Busa magaingon ako kanimo dawata sa ingon nga imong personal nga imong maluluwas samtang may panahon ka pa ug kamo adunay bag-o nga nasabtan sa atong video karon hinaot padayon kamo sa pagpamati sa atong mga umalabot nga videos ug sa pag-subscribe sa atong channel. Magkita na pud kita sa sunod nga mga videos. Ang Ginoo magpanalangin kaninyo. God bless. Maranatha.